kasakit sa itong kinabuhi, itulog sa Ginoo, kay buot sa Ginoo nga ipaubos ka. Christian afflictions is to complete us. Kasi sulayon ta sa Ginoo, kay buot niya nga ipaubos kita. Ano ba? Bangsin mapahitas ko ng kaita. Tanawa si Nabucodonosor, si Nebukadnezar, King Nebukadnezar, ang hari sa Babylon. Ilabihan ka kamahanan na hari. Ilabihan siya powerful na hari sa Babylon sa panahon sa una ni Daniel na narulipon siya sa Babylonia. Bisaka siya sa iyahang palasyo sa iyang naringan, bilantaw siya sa iyahang naso sa Babylonia, upingon siya sa kasing-kasing pagkagamahanan na. Wala kayo magpukan. Kaya mga kaablo, nagdanggo siya. Ang danggo niya, wala sa danggo, ipahubad niya kini sa iyahang palasyo. Kasi propita o si Daniel mismo, pero sa unsa ba, hulugan na rin. Danggo siya, itong mga baka kunuhay, baka na payat, baka na tambok, ikaon sa payat ang tambok na baka. Wala siya kasabot, anak ng mga danggo. Ipahubad niya kay Daniel, ang binon sa Daniel. Waton sa Ginoo ang imong ihalin. Ikaw, mahimong sama sa usa ka tao, o ikaw may sama sa usa ka hayop na magkaon na lang o mga yamok diha, o ilog o mga yamok diha sa sakit. Usa ka adlaw, ikuha sa Ginoo ang imong gikan sa iyang baklo. Dili mo sa kay Nebukadnezar. Nahimo siyang taong grasa. Asa sa kuyo, diya sa mga kasabutan, tinuod ang pananawan ni Daniel. Nga si Nebukadnezar, kuhaan sa iyang dahon, sa iyang imarian, umahimo siya daw sama kung mayo, na mag-inog na lang sa mga yamok diya sa sakto. Ano ba? Binabihan niya para makitas ko na hari. Ang mga pagsulay, ang mga pabalikan sa iyang panunduman, kasi grabe nila yung mga pagkas. Kini mga pagsulay, may mga pagtulungan din sa atong kinabuhi na gusto sa Ginoo nga ako para mismo masaktan. Gisulay ta kay buot niya nga aduna kay ma-realize sa atong pagalingon. Sa diha nga si Nebukadnezar takukan sa iyang hari, dito na-realize niya. Kasi di ay grabe ka makitas. Dito nagninulsol siya, naayon sa pasayo sa Ginoo. O nasabtan niya nga walay lain nga damhanan, o walay lain nga labaw. Kundi ang Diyos na Diyos ni Daniel at sa mga Israelita. Sa diha na ginulsol siya o ilan niya na ang Diyos labaw ka niya dito gi-restore pagbalik sa iya ang nawa sa iya. Balik sa iya ang imrikan o kanyang panunduman. So, kini mga kasakit sa itong kinabuhi, itulog sa Ginoo, kay buot sa Ginoo nga ipaubos ka. Dili ipaubos na i-down ka, kung dili karon makahiman ka, masayot ka, na mas aduna pa'y namahanan ka nimo, na mas aduna pa'y labaw ka nimo, na mas aduna pa'y pride nimo, kay tingali basit tuhod sa imong ka-pride, dili na nimo ilhon ang kaalam sa Ginoo. Kung sa itong ka-pride, nimo ka, nasayot ko ka na. Wala ka na, di mo mabuhaton, dili ka manangit sa Ginoo, kaya lagi mahalamon ka. Pero one day, buwakan ka sa Ginoo, sulayon ka sa Ginoo, para ma-realize nimo na mas may maalaman ka sa Ginoo. Na mas, doon na may damhanan sa Ginoo. Buod sa Ginoo, naluwason kita niya. Gikan sa among pagkamamahitason. Bitan Chronicles 12:7. Kapag pagkita sa Ginoo na sila nagpaubos sa ilang kaugalingon, ang punong sa Ginoo minabot kang si Mayas o si Mayas. Sila nagpaubos sa ilang kaugalingon. Dili nako sila naglagon, apanatagan nako sila og kaulawan, ug ang akong kabuot dili mukok kadto sa Jerusalem, akin sa kabot ni Sisa. Kusa daw, ipaubos nila ang ilang kaugalingon. Ang pulong sa Ginoo miabot kadto kay si Mayas. Umingon sila na sila nagpaubos silang kaugalingon, dili nako sila naglagon. See? Gisulay kita niya kay buot sa Ginoo nga kita iyahang luwason. Tingali, sa sobrang limong mga pantaston, ikaw walang lang. Palawas sa Satanas. Sa ilang bihal, pamapahitaston sa Satanas, buot niya na ukurot niya kinalikan, babaw sa Ginoo. O kada, hindi gusto may tabok. O gusto sa Ginoo may tabok. Gusto niya, kaya isayid kita niya, ikan sa pagpapahitaston. O sa katapusan, gusto niya, kakita, iyahang panalanginan. Isulay kita sa Ginoo, aron kita ang panalanginan. So ang pagsulay, diling aron nga madakot ang pagsulay.
aron manimong mga makalulungan. O dili, aron na mapadayag sa Ginoo ang iyang panalangin. Gusto niya, ibukit niya.